Lawyer naman bay Ramon, unsa may imong resolusyon bay? Kita ni ako bay, wa gid ko saban bay, inom ra gid gyapon gini bay. Kanya solusyon ba dawat na ug sa kini sa tagay suwa. Mao gyud na sa una di ko mo dawat mo balik pa jud ko. Imo bay buski, o imo sa bayo. Ay ko ginag. Ka, matay bay kuya wala imong resolusyon bay dawat ka sa usang baso? Abi sa kunsa bay. Matay kuya kasi hiluan ka na bay ako bay kana akong resolusyon bro. Yung resolusyon ako. Di na ako mo sa una, di mo ko mo inom, karon mo inom nako. Balhin na lang ko ha. Mo inom nako ron. Pareha re ta bay. Ang mo na niya Ako akong sa kwan. sa una di ko mo dawat og baso nya karon. Sa una, di ko mambabay, karon mambabay na ko ron. Dahil na nga ako ron, bali-bali na ni. Kana ilagay, di na ako lang magbago ko sa ako ha. Ang ako ang bagohon, ang di nako, ang akong buotan, akong balihon. Mo na niya ako ron. Uli bay, bali na din pa. Kung mamabay ka ba? Tuyugan ako ba? Kung anong pahan. Start ka gyud. Kinahinayan na itong pulutan. Bay, dili mo na kaon na ito. Pulutan mo na ito. Ginagmay, ha? Ay sorry bay. Ay, naon. Usam na inyo kaon. Usam na yung kumbira. Sa magputuon na yung country. Bakal? Lumiya sige ng pana bay. Hindi sabi ito ni Pana. Kasi pangalan ni Pana. Oo, sa mga atong kuhan, pana. Wala ilan, sige nagkakan. Moro sa na pulutan pan. Karon sa ko kita agi gimnanan nga ang pulutan pan. Nindot ni pan bay kay hapin ni sa tinahe, imong tinahe gigi madaot. Di madaot. Lukot ra. Kita bay. Balik ta sa atong kuhan. Kamu sa mo to imong resolution gani? Akong resolution bay, wani ka saban bay. Kantod karon inom man gyapon. Palagbuga di mo bay. Imo to sa tayo mo bay. Bay Ramon? Dawat na ubay. Sa tagay bay. Dawat na sa baso mo. Kuy ka na bay, more na imong kamatian, hiluan ni ka na kay bisag isang baso dawato nimo. Sa taon bay. Ako kung naay hilo bay, naam sa koy ibinlam sa kusang lulop ko nyam-nyam bay. Ang ako sang usa ka New Year's resolution bay kay di na ko gusto ako munguyab bay. Ang babae may munguyab na ko. Kasan la kapoy sige tag-speaker sila na sad. 2022 na bay na panahon ron. Bay bido. Uy, bay bido. Bay bido. Ay, masay mo sa. Nasa palito nito? Ay, ayaw sa sige ko ana. Barkada gani, wag gani. Ko ana. Siwa nagsugod ni kuara inom ay. Oh, inom sa kay ko ana. Ako gagi bay daw. Hindi na kuminom lagi. Diyan ako sa inom. Ano diya? Nagbago na lagi ko. Sa una ang tagay kanang botella imo pag-inom. Nagbago na lagi ko ron. Ay, ayaw pag ana. Pati Di ba mo inom magtugba sunaw sa katiner inom mamahurot. Karon din ana no Ay, ka. sa una kay karon nag ang tandugay di mo ito nga. Grabe. Layor ka sa kuarang bay ay. Palahubog ka na sa una karon ako lang na palahubog pero di ko palahubog eh. palahubog ka. Nagbago na lagi ko ron. Ayaw pag ana bay. Kamo lang sa pasinsa lagi kanya. Ako bay hantod karon bay dito wa gyapon ko magbago. Totoo nang kana bay imo sa kayo. Resolution tuom ka to sa dito tagay gyapon. Walang gyapon. Ako gani sa una di ko minom karon inom na Diyan gani lagi ko. ko pasinsa lagi niya bay. Gibo ka bay, magbago ka man tayo sa atong naong pod mabago pod. Kumano ka na? Inom bay. Ay ba inom bigtag. Sus ay timing kayo. Moabot na akong babae, mga babae ginairan ako. Tagwan 50 ra, tagahong kira. Sus magpaapak ito dami pagkayo. No, bay ako. Diyan ako na babae. 16 anyos. Ay, babae. Kana yung mga nawag at 6 boy nang nawag ka. Uy, ni mo kabay. Babae sa bago na gigo. Kama makakita ka ron, magkatuog na laway mo, uga pa na yung kuhan. Wala pag Na. ina bay di ko mo. Da kita na. Oh, Nakuha man niya akong kwarto ng binaira na nako bay, ay mo kabala ka. Ako pa. Binaira na ako kay di magugusto nga New Year's resolution. sa man bay bido. Ay sige. Papa ko na bay, magbago ka. Magbago Bago na ko lagi. Pagpuli kana imong una-una usba na 2022 ang nga maglipay ka kay matapos ng kalibutan unsa may taong ka oy
Patapos kalibutan din aka magtilag babae. Sabay ako, wag yapon ng bago bay. Astampahan, hurot na ko. Ah, gurot ang pan. Amo pulutan gikaol. Kawagi batasan ng tuhana. Di lagi ko bay kay. Palit sa kurto. Ayo lagi ba? Ay lagi. Ang sa may tao kay. Hapit na mabot mga babae. Kung karon mo ni gitagan anak ko sa akong mga amigo. Gitagan anak ko babae ikaw. Ginaama ka rin. Sige, madam. Dumarahin mo to sa mo. Buts kaya ako na yung kuhaan ng kuranan ha. Ay, dumarahin mo to ka buok pro mga kwapa ito kakita ka to la mura ka martong artista. Gikan to gyuki. Asam na dapit ang UK bay ba? Ah, United o kitong. Mga hupag. Ya katong usak ULE. ULA. Tagadin ko na. Unahan slian. Sus. Ako sabay pero ganahan. Dili lagi ko na ba? Ay, guwapa kito. Sayang. Usab na ta, di na lagi ko na mo inom lagi. Uy, yan yung ba eh? Kita kas babae, askus kini tambal sa balang kas babae. Dili na lagi ko nag-usab na ko. Askus kapuyan. Tagay, kausa lang ko. Ikaw, Bido, no? Duwa man yung ka ng email bay, no? Ganang bayana, mga bayana bay, mura nag-email. Sa email ba? Lawyer? Dili. Naw nga ng mga bayana, murag luwag. Muna bay. Karuha ganan niyo. Lagi bay. Sus. Sakto ginabay, mura lagi. Wa gini ka maswito ko sa email ba no? Mongoloid. Ikaw ano mo? Oy, Tanawar ko na bay. Email ka ng mga naong. Ang naong murag lubot. Mga klaro mo. Tama bay? Mga klaro mo lakaw na lang ko eh. Ay, di lagi bay. Joke ka to bay. Mga guwapa ka to bay. Mura to. Email ka to bay. Email lagi ka to. Karuha na niyo. Mga lami. mga lamdo bay. Mana ya mga lamdo. Salam. Ano bay? Karuha nga ninyo kay. Email ka. Malami ka ito. Sari kayo ni babay, dili ko kuha ng babay. Sa una noon, dili ko kuha ng babay. Karon dili na. Pagbayawan ka, bahala ka, lingam tilaw. ML, mga murag langit ang lami. Lakaw to. Lami mo ko. Ayaw sa Ay ko po. May tuyo na to. Pwede mga utana? Sa na. Katulkol baka asa na ilang tambayan ng Butski, Ramon, o Imong? Kanang street lang daw narades unahan. Ay, pwede magpakuyog? Oh, okay ram po kayo may trabaho. Tara daw na ano. Oy mga bay, nanangita ninyo. Oh, balik mo kagdaman mo ako mga amiga nga kana akong gibayra na. Yung kabay, magbago na kabay. Ikaw na lagi nagkuyo ganan la. Nagpauban magud sila nako bay. Ako sila nasugatan dito bay bay. Nagpauban man pud sila nako. Mao ba bay? Di ka na imong atik bay kay mga wapa na imong kuyo go nya. Muti pa gyud nya. Basin nya og kanang imura nang giubanan nga atik-atik lang unsa man. Ay, bait. Ilara ba? Nausap ni mo na. Murag nagkapanimahon sa kasiguro gagkuhan. Langit. Asas. Istoryahe. Galingan pa kabay, magbago ka. Kabata kay Baw, ikaw rin nagunanan lang duwa. Di ka mo nang hapit. Kawagi kabain mo. Huwag ka mo to sa gunoy yan. Baho ba yung kagunoy bay? Huwag biya ka gunoy dire. Taruhan niya ba? Basit nagunaw na ka. Na. Ako rin nagbayad na na. Na, Dili gibitaw bay kanang nagbago nako eh. Nagpauban ra gid sila nako eh.
Pag-ana bay. Oy girls, kamoy bahala ni akong amigo. Gusto ko nang magbago. Tagbawa, lipaya ninyo din siya para di gini siya magbago. Sige, kamoy bahala na niya. Sakto na mos bayad. Di bay? Ayaw lagi bay. Ginandi ka magbago. Ayaw lagi bay. Atong sagho ni mong kinabuhi. Ay, naku. Okay. Ayaw ba? Ay, bago pa man ka. Ayaw lagi. Ay, naman mi. Naman mi. Ay, sana para masundan natin tayo. Ako magbago bay ay. Ini. Lamay man din sila bay.